Maayong hapon. Ang atong ebanghelyo gikan sa ebanghelyo sumala ni San Marcos chapter 2 verses 1 to 12. Nagisgot kabahin sa pag-uli sa atong Ginoo sa ilaha. Pagkabalo sa mga tao, gidumog dayon nila ang balay kung asa nagsangyaw ang atong Ginoo. Apan adunay usa ka masakiton nga naghigda nga gidayungan sa upat ka tawo. Pero dili sila kaduol kang Hesus kay puno kaayo ang balay, dili maagian ang puwertahan. Mga igsuon, stop sa tadiya dapit. Dili lalim kanang naatay problema. Dili sayon kung naatay sakit, ilabi na kung gastruggle ta. Pero ang nakanindot lang yun mga igsuon, kaysa tunga-tunga sa atong struggle sa problema o sakit, naabitaw mga tao nga andam maminaw nato, mutambag nato, na mga tao nga nagatima nato, presensya ilang gihatag, nidala nato sa kaayuhan. Mga igsoon, kinsa ning mga tawhana ang mitabang nato. Balik ganita sa ebanghelyo, kay dili man sila makasulod, gibuslutan nila ang atop ug sa tungod gyud ni Hesus dito nila gidala ang maong masakiton. Natandog kaayo ang Ginoo sa pagkakita niya sa pagtuo sa upat, mautong giayo niya ang masakiton. Mga igsoon, balikon ako, who are these people? Buhi pa sila, ato silang pasalamatan personally. Pwede gani sa comment section, ato silang itag. Kung patay na sila, atong iampo sa Ginoo, atong ipasalamat ang Ginoo tungod aning mga tawhana. Bisan pagbuhi, let us thank the Lord for these people nga andam mikuyog nato, miuban nato, miatiman nato, naminaw, mitambag, midala nato sa kaayuhan. Kinsa ning mga tawhana mga igsoon, sama sa upat ka tawo nga mo'y nagpaayo, mo'y nagdala sa masakiton ngadto kang Hesus. Who are these people? Thank the Lord for them. Okay?